Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. Ang ganap na to karon is human namin na simba. So gusto nga akong mga anak nga mo inom og milk tea. So ako silang pangutanon kung unsa ang ilang mga flavor nga gustong inon para dili pud mi maignorante nga unsa na nga klase nga milk tea. O akong ipakita guys kung unsa nga klase nga milk tea ang among paliton. Mauna siya burag Korean milk tea no, kana siya pink na pink. So karon akong pangutanon akong mga anak kung unsa ang ilang gusto nga flavor nga milk tea. O Chudoro, Noel, unsa may imo? Pearl, how kuya? Nadaghan Pearl. Nadaghan kaayo Imo mga tatay. long ako. Long. Kana lang dako. Ato. Long Oh, kay aron. Okinawa. Okinawa Okinawa. nila. Okinawa. Okinawa ko no nga milk tea. So since nga ako'y driver, ako pa jud ang mopalit. Kay kining ako mga kauban mga dili mo palit. Ako lang gihapon ang mopalit. So karon guys, munaog ko kung wa bata ka naka-violation sa atong area, sa atong parking. Sa atong parking wa ta naka-violation, okay ra. So munaog ko guys, mo ang adto na ko sa milk teahan. Careful kay highway minute. Careful ko no ko inik na ako guys. Mo ilog sa milk. Unya wa pa ko nakakuan. Ha? Wa ko nakatapos. Kaon ako ba na? Careful, careful. Ako kay balik ako. Di ako balik ako. Tamara milk tea. Mayo! Tamara milk tea. Unsa inyong one full of pearl? Unsa na pearl? Among tapioca first, ma'am. Ah, tapioca. Yes, ma'am. Ha, kana ko ng long. Nagpila ng long. Kung na flavor, ma'am, na-recommend mo na flavor. Sa after Kali among bestseller, ma'am, cheesecake series. And then, na-apo may offer, ma'am, na brown sugar series, ma'am. Dami, money ang kanang yes, ma'am. Dami 16 ounce, 22, and 1 Dali lang usa ka cheesecake milk tea. Usa. Kanya kare mo ni mga uba. Yes, ma'am. O kare 109 ang sabi. Yes, ma'am. Unsa tig-ingon nga Okinawa na pa dire? Na, ma'am, there. O kanisan. Kare ang 1 liter. Ilang size ng cheesecake, ma'am? Dali ang 22 ounce. Kanya kami kung brown sugar, ma'am. 22 na Okinawa. By the way, ma'am, kagaro ba ni among brown sugar boba, ma'am? Na ay fresh milk o milk tea. Milk tea na lang. Milk tea. Okay. 22 ounce po na, ma'am, no? Yeah, okay na, ma'am. Si size? 1 liter. Pero less lang ang sugar at ha. Okay na. Kanang mga 50% lang. Okay. 1 liter lang kay ako. Sa ako na kami mga tigulang. Di ba nga nalatagin na lang, ma'am? Okay, repeat order, ma'am, ha? 1 cheesecake, 22 ounce. Okay. 1 PSB milk tea, 22 ounce. And 1 Okinawa, 22 Ako lang i-vlog ha. Kaya ako Yes, lang ma'am. Okay. Pag sayon rami nani ikuan parang sayon ra kanang drive-thru. Adi ang naging Oo, shop oo nga. na. Kanang hapit mi gikan mi nanimba. So tumag drive-thru ta og milk tea. 359 na. Okay. Dahil seated mattress, Okay. no change is 141. Tara nga akong mga kauban. Hi ka mga hilog guys, ingabot nami sa balay, di anami, so diri nami mag-drink og milk tea. So akong i-introduce ninyo kung unsa nga klase nga milk tea ang among napalit. Unsa ni siya? Usbon ko guys. Tamara tea. Mo ba ni? Tamara tea. Mao na guys, ang among napalit.
nga milk tea karong hapon na manginumi og milk tea. Kani siya nga size is 1 liter. Ang flavor ingani is Okinawa kay gusto sa akong bana. So tulo lang ka glass ang among gipalit kay tungod kining 1 liter amo ani duha sa akong bana. So kari ang usa kung i-introduce ninyo is unsa ni siya? Okay now. Cheese ko ani siya. Cheesecake tea. Cheesecake tea. Kaning usa. Kani brown sugar. Pwede na akong kaan eh. Amot brown sugar na. Brown sugar. Wa ko mao nakalimot ko guys basta ang nakamutang BSBMT. BSBMT. Mao na. Nya. Okinawa so very taas kaayo matagbag daling soap. Guys. So mga unami guys, magkaon sa mi upan before me mo eat drink aning kuan. So among tilawan guys, unsa ni siya kalami kay daghan ng tea nga among nainom pero wa ko naka-vlog. Katong nakainom mi og tea wa pay uso ang vlogs. Kami? Unsa kalami? Wa la pud no lahi-lahi ring lasang tea no. Ayo balik ha. Mama? Ato. Ay mo kuya, pa? Sweet kayo siya kay sa brown sugar. Ingon. Ko ang panipahin good. Kabang. Gituyo na tay. 50% lang ang sugar ani kay di man ta pwede tamis. Katong sa una guys, may kasabot og unsa ka. Mingon unsa man ang sugar ma'am? 50%, 75%, 80% unsa man dai na. So now ay no na ni adto. Manong pagingon na ho nga. Ko ang anak ra ko percent. 75 inyo. Sweet. Lami guys. Lami ang Tamara tea. Taas ako. Hindi ko kamubon sa kataas. So kawan sa 1 liter. Jaga itong mga lips. Nga na nagkas. Tabaang rano. Panahon na tilaw. Nga nag-im kuya. Ngay tissue. Ano tissue ba yan natin ito? Wala lang kuya nga tissue. Kaya mo ulit isang sama. Aging mga kasin sila. Okay guys, daghang salamat sa Tamara tea. Lami kaayo. Napud si Jaka Adjoy unique blend na katong sa mainganing Okinawa nga ako giinom dili siya harsh nga kanang pagka tea kanang napud si Jay kuan ba kanang something special blend na siya unique blend nga ang uban gud kay di ba ang uban dili man ganahan og kanang isog. So kini dili mild ra siya kaayo. Di ka maka-feel nga kuan kanang isog ang iyang tea. Na jud si Jay special blend pod nga pagka himo. So kuan ra ni siya para sa ako is mild ra ang iyang pagka-tea. So sakto ra pod kung moinom ta sa hapon. Okay ra nga makatuog pud ta kay na may uban nga moinom og tea. Dili makatug. So kining ang kung gi-order is only 50% ang iyang sugar kay nag-less na ko og sugar para sa diet, di ba? Okay ra para nako sa iyang 50% nga sugar, okay ra. So mao na to guys. Thank you sa Tamara tea. Hurot na. Napa. Kitilawan po nako ang sa akong anak lami asa
Hasta po rin sa akong anak, ako po gitilawan cheesecake nga flavor ang lami asal. Daghang salamat sa Temerity nga nangayo po sila nako og sa akong YouTube channel kung unsa kuno ang akong pangalan sa akong YouTube channel o sa Facebook page. Mao to nga ako siyang gihatagan. So, daghang salamat sa Temerity. O, katong wa pa naka-follow sa Alma J Vlog sa Facebook page, palihog na follow niya sa akong YouTube channel, Alma J Vlog. Palihog kong follow din, pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay, thank you for watching! See you again, Temerity! Pero kuan ra pud guys kanang sayon ra pud sila ba nga mag-drive through rata kay dapin ra pud sila og karsada sa kuan na siya na sa located da siya guys sa 30 December Street sa may Junior Cross Pension House. Mao na siya, dali ra kaayo tuoron. Easy ra kaayo may mag-drive through. No need na mo atong mall. That's why na-convince kung mapalit ni men. So kani ligon pa. Mayos pa ni. Mayos. Oh, Inday Marian, ako ning dadon nimo tubig sod. Kaluoy. Ako ni ihatag nimo Inday Marian. Temerity. Bye-bye! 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 See you again, Temerity!